katong sa Brinuwas long kisa may nag-open ato bahin sa Brinuwas sa niagi katong nagkuan ka katong nasa tinili ganito adlaw. Kisa may nag-open ato bahin sa Brinuwas. Si Ate Bilin lagi naka-istorya man sa aron niya. Sila man duha ato ni Mamanita. Nahuman. Istorya. Kasi nakadungog. Si James o si Joshua. Amo to ni sumbong dire. Oh, Gibrinuwas day ka. wala. Gibrinuwas ka namo day. Wala. Nanong isulti man tibilin ana. Ambot niya naman si Ate Bilin aron nga kuan ka ng Ibrinos man tingali na sila kuan tulo. Sila tulo ka buok. Or nisulti siya Brinuwas ginahadlok man siya ang kaluhan ni sumbong mga sa Manila ilang gikulatang ulo. Basi nahadlok tingali si Ate Bilin. O mo nang gibali-bali na niya gi ang kaluhan ni sumbong naman. Dapat di mo mahadlok long iyong tapad o pulis o kailangan namo ng pulisa. Ako di sa BUD, di mo mahadlok. Di ka pabadlong po dito. Magpuyo ra po ka dito apod. Kaman kung nagpabadlong sila raman si kuan, sige man sila pambanha. Basta ni pabadlong po tingay mo diha Wala, pugson man niya patuon ng bata kay ang gusto man si nila di mo sa tanaw sa silang TV kay pahuwayon na pod magpahuway. Nahuman. Manita kay pugson man gyud yung pabasa. Pero nakabasa na. Bata. Pero nakabasa na to siya daan gay na wala. Nakabasa na daan gaina. Basta na exam. Di nag-exam to sila gaina, man na sila exam to gaina. Nahuman. Nya mo na dayon to, nya pag man nila exam kay ikuha dayon tong cellphone niya. Kuan kanang gusto dayon ni Mamanita nga babasahon na pod lagi, pabasahon kay mo niyang kuan ganahan yang ipabasa ang yang kuan yang duha ka kaluha. Di sa niya patanaw og TV kay gitaguan ning remote gaina. Mo na gali dayon to. Kung dito ra ka magpuyo ra ka bantayis mo lang dito akaw. Kana inyong gate gilakan na simba ko sa maulay. Gin high blood ra bato kasi may Mamanita lagi naglak ana pangitaon sa na ko ang yabi. inya nas manita mong gilaklak man na siya simba ko maunsa nas maulay diha agi na problema sa inyo. No yung Ikaw, problema man si Mama Ulay gani, sagit din si Mama Ulay gaina, to ni Mamanita. Yung sa man siya pag-ingon. Kadi patuo kay kuan paunda nga sa nang basa na nita paway sa nang basa. Ngano kadaliok man basa ra man basa man pugson man imong bata basahon. Nahuman. Nga na si Mama Ulay gaina, murag nalain yung paminaw, niingkod sa siya. Nga na si Mama Ulay bahala na magbubot mo diha oy. Ang katong bahin sa sarili sa bata kasi may nagsugot usod sa sako. Si Ate Bilin, Nani mo sa mas mo rin sugot ra pod. di man tana tumusugot si Mama Ulay, si Mamanita ra man gyud ni kuan gyud gisod. Mamanita man nga kamot yang gisod sa sanina nga sako. Kapasad din to dito na ka pabantay si maulay ka. Si high blood to ka bantay na inom mo tambal bangutan na inom mo tog tambal. Inom naman po. Ikaw dito ay palakaw-lakaw gilain man ka nang gibate. Di pa badlong. Ikaw dito ka banta ang yabe mawa tong yabe magsunog-sunog di mo kagawas.